mga sala. Pinaagi sa inyong buhat, nagdahom ba kamo? Nga kay kaliwat kamo ni Abraham, maluwas kamo. Sultihan ko kamo, makahimo ang Dios pagkuha nining mga bato, aron himuong mga anak ni Abraham. Ganigi andam na sa Dios, hangat sa aron ni putol sa mga kahoy, diha sa mga gamot ang tanang kahoy, nga dili mamunga ug maayong bunga, butlon ug isugnog sa kalayo. Ako nagbunyag kaninyo, pinaagi sa tubig, aron pagpakita nga naghinulsol, ug nibiyak kamo sa inyong mga sala. Apan nang mon hisunod ka na ko, magbunyag kaninyo, pinaagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Siya mas gamhanan kay kanako, ug dili ako angay bisan, gani sa pagbitbit sa iyang sandalyas. Naggiyok siya ug nagpalid, aron laino ng uhot gikan sa mga lugas. Igumon niya ang mga lugas dito sa kamalig, apan ang mga uhot iyang sunugon sa kalayo, nga dili mapalo. Ganigi andam na sa Dios, angat sa aron ni putol sa mga kahoy, diha sa mga gamot ang tanang kahoy, nga dili mamunga ug maayong bunga, putlon ug isugnot sa kalayo. Ganigi andam na sa Dios, angat sa aron ni putol sa mga kahoy, diha sa mga gamot ang tanang kahoy, nga dili mamunga ug maayong bunga, putlon ug isugnot sa kalayo. Nakadungog kamo, nga giingon kaniya to, ayaw panapaw. Apan karon sultihan ko kamo, nga bisan kinsay mo tanaw sa usa ka babaye, uban sa daotang tinguha, nakapanapaw na ngadto kaniya, sulod sa iyang kasing
Matama kaangin kanimo sa pagpakasala. Lugita kini ug ilabay, kay mas maayo pangakawan-an ang imong lawas tugto sa kabahin. Kaysa itambok ang tibuok mong lawas ngadto sa impierno. Kon ang imong tungtong kamot, makaangin kanimo sa pagpakasala. Putla kini ug ilabay, mas maayo pangakawadan. Kaog usa ka kamot, kay sa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impierno. Bingon usab kaniya to, ang makigbulag sa iyang asawa. Kinahanglan nga maghatag kaniya og sinulat nga pahibalot sa pakigbulag. Apan karon sultihan ko kamo, nga kinsa kadtong mubulag sa iyang asawa. Bisan wala magluyip kaniya makasala, kay siya man ang hinungdan sa pagpanapaw unya sa iyang asawa. Kung magminyo kini pag-usap, ang asawa kaniya magkapanapaw. Usap. Jingon usab kaniya to, ang makigbulag sa iyang asawa. Kinahanglan nga maghatag kaniya og sinulat nga pahibalo sa pakigbulag. Apan karon sultihan ko kamo, nga kinsa kadtong mubulag sa iyang asawa. Bisan wala magluyip kaniya makasala, kay siya man ang hinungdan sa pagpanapaw niya sa iyang asawa. Kung magminyo kini pag-usap, ang asawa kaniya makapanapaw. Usab. Kung magminyo kini pag-usap, bisan ng mga asawa kaniya makapanapaw. Usap. Dungog ninyo ang giingon nga to sa atong mga katigulangan, nga kon ng tawo adunay gisaad o gipanumpaan pa niya. Kinahanglan iya gayod kining tumanon sa ngalan sa Ginoo. Apan ako moingon kaninyo nga kun mo saad kamo, ayaw gayod panumpa, ayaw pag-ingon nga saksi ko ang langit
tungtunganan sa iyang tiil, ayaw usap ka mo. Paggamit sa ngalan sa Jerusalem, sa inyong pagpanumpa. Tungod kay mao kini ang syudad sa bantogan nga hari. Apang ako mugungon kaninyo, ngakon mo sad kamo, ayaw gayod panumpa. Ayaw pag-ingon nga saksi ko ang langit, kay mao kini ang trono sa Dios, o kasaksi ko ang yuta. Kay mao kini ang tungtunganan sa iyang tiil, ayaw usab kamo. Paggamit sa ngalan sa Jerusalem, sa inyong pagpanumpa. Tungod kay mao kini ang syudad sa bantogan nga hari. O ayaw usab kamo pag-ingon nga, bisan pagmamatay ako, kay bisan gani ang usalang kalugas sa buhok, dili mo mapaputi o mapaito. Pag-ingon lang, og dili kon dili. Anak ko, moingon ka ninyo, ngakon mo sad kamo, ayaw gayod panumpa. Ayaw pag-ingon nga saksi ko ang langit, kay mao kini ang trono sa Dios, o kasaksi ko ang yuta. Kay mao kini ang tungtunganan sa iyang tiil, sa iyang tiil. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw balo siyang nagbuhat kaninyog daotan. Kon sa paunang imong tuwong aping, ipasag pa usab ang wala. Kon may mukiha kanimo, aron mailog niya ang imong sapot nga pangilalo. Ihatag usab kaniya ang imong sapot nga pangibabaw. May mamugo sa pagpakuyog kanimo ug baligo sa ka kilometro, himo kining duha ka kilometro. Kon may mohangyo kanimo ug usa ka butang, ihatag kini kaniya ug ayaw balibari ang buot mo hulam kanimo. Hey, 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 ambo. Ayaw balo siyang nagbuhat kaninyong daotan. Kon sa paunang imong tuong aping, ipasag pa usab ang wala. Kon may mukiha kanimo, aron mailog niya ang imong sapot nga pangilalo. Ihatag usab kaniya ang imong sapot nga pangibabaw. Kon may mohangyo kanimo og usa ka butang, ihatag kini kaniya ug ayaw balibari ang buot mo hulam kanimo. Iuhang mo kanmo, ayaw balo siyang nagbuhat kaninyong daotan. Kung sa taon ang imong tuong aping, ipasag pa usab ang wala. Matang karon sultihan ko kamo, ayaw balo siyang nagbuhat kaninyong daotan. Kung sa taon ang imong
Ayaw balo siyang nagbuhat kaninyong dautan sa pao ng imong tuong api. Ipasag pa usab ang wala. Apan karon sultihan ko kamo. Ayaw balo siyang nagbuhat kaninyong dautan. Ayaw balo siyang sa pao ng imong tuong api. Ipasag pa usab ang wala. Sa inyong pagbuasa, ayaw ipakita nga nagsubok ka mo. Sama sa gibuhat, sa mga igpakaaroning nun. Kung magbuasa ka, pangila mo supanudlay, aron walay mahibalongan nagpuasa ka. Gawas sa imong amahan nga di makita, kinsa nagtanaw sa imong gibuhat sa tago, ug gantihan ka niya. Ipasundayag nila ang gutom nilang panaguay, aron mailhan gayod nga nagpuasa sila. Sultihan ko kamo nga nakadawat na sila sa ilang ganti. Kung magpuasa ka, pangila mo supanudlay, aron walay mahibalongan nagpuasa ka. Gawas sa imong amahan nga dili makita, kinsa nagtanaw sa imong gibuhat sa tago, ug gantihan ka niya. Kung magpuasa ka, pangila mo supanudlay, aron walay maibalongan nagpuasa ka. Gawas sa imong amahan nga dili makita, kinsa nagtanaw sa imong pag magpuasa ka, pangila mo supanudlay, aron walay maibalongan nagpuasa ka. Gawas sa imong amahan nga dili makita, kinsa nagtanaw sa imong gibuhat sa tago, ug gantihan ka niya. Kay hatin gani ang inyong bahandi, at tuwa usab dito ang inyong kasing-kasing. Kay hatin gani ang inyong bahandi, at tuwa usab dito ang inyong kasing-kasing. Ayaw ka mo pagtigom ug mga bahandi,
Alang sa inyong kaugalingon dinhi sa yuta, kay tayan lamang kini ukut-kuton sa anay o kawaton usab sa mga kawatan. Kay hain gani ang inyong bahandi at tuwa usab dito ang inyong kasing-kasing. Kay hain gani ang inyong bahandi at tuwa usab dito ang inyong kasing-kasing. Pagtigom hinunon og mga bahandi, alang sa inyong kaugalingon dito sa langit, diin walay taya ug anay nga makakutkot nini, ug walay mga kawatan nga makakawat ni nini. Kay hain gani ang inyong bahandi at tuwa usab dito ang inyong kasing-kasing. Kay hain gani ang inyong bahandi at tuwa usab dito ang inyong kasing-kasing. Kay hain gani ang inyong bahandi at tuwa usab dito ang inyong kasing-kasing. Kay hain gani ang inyong bahandi at tuwa usab dito ang inyong kasing-kasing. Mata, mao'y suga sa lawas. Kung maayo ang imong mata, malugop sa kahayag ang tibuok mong lawas. Apan kung daotan ang imong mata, malukop sa kangit-ngit ang imong lawas. Busa ko ng kahayag nga nakanimo kangit-ngit diyay. Unsa na lang kaha ang imong kangit-ngit.
Labaw sa tanan, paharian ninyo ang Diyos ug pagkinabuhi kamo. Uyon sa iyang kabubuton ug ang uban nga butang ihatag ra ninyo. Sa inyong pag-ampo, ayaw paggamit ug daghang pulong nga walay kahulugan. Sama sa gibuhat sa mga dili magtutuo, kinsa naghunahuna nga tubagon sila tungod sa taas nilang pag-ampo. Ayaw sunda ang gihimo nila, kay ang inyong amahan nahibalo ng daan sa inyong gikinahanglan. Bisan gani sa dili pa kamo mangayo kaniya, busa inahinuhon niini pag-ampo. Amahan na mo nga anaa sa langit, balaano ng imong ngalan maghari ka kanamo. Ug tumano ng imong pagbuot dinhi sa yuta. Sa mga gituman kini dito sa langit, Ihatag ka namo ang pagkaon nga among gikinahanglan karong adlaw. ug pasayloa kami sa among mga sala. Sa mga kami nagpasaylo, sa mga nakasala ka namo. Ayaw kami itugyan sa pagsulay, Luwa sa hinuhon kami, gikan sa daotan. amahan na mo nga naa sa langit, palalano ng imong ngalan maghari ka kanamo. Ug tumano ng imong pagbuot dinhi sa yuta. Sa mga gituman kini dito sa langit, Kay imo ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangtoran. amahan na mo nga anaa sa langit, balaano ng imong ngalan maghari ka kanamo. Ug tumano ng imong pagbuot dinhi sa yuta. Sa mga gituman kini dito sa langit, Ayaw ninyo hukmi ang uban aron dili kamo hukman sa Dios, kay hukman kamo sa Dios sama. Sa paghukom ninyo sa uban ug sugdon, kamo niya sa samang sugdanan nga inyong gigamit sa uban. Nganong nakita man nimo ang puling sa imong isig katawo, apan wala ka magtagat sa troso diha sa imong mata. Unsaon man nimo pagingon sa imong isig katawo, tuhaon ko kanang imong puling nga naa may troso sa
masigpi. Ngaganghaan kayang lapad, ngaganghaan ugang sayon nga dalan. Paingon man sa kalaglagan, mao kini ang gisubay sa kadaghanan. Apan masigbit ang gangaan ug malisod ang dalan. Paingon sa kinabuhing dayon ug jutay ra ang nakakaplag ngine. Nakakaplag ngine. Apan masigbit ang ganghaan ug malisod ang dalan. Paingon sa kinabuhing dayon ug jutay ra ang nakakaplag niini. Nakakaplag niini. Apan masigbit ang ganghaan ug malisod ang dalan.
panuktok ugang pultahan, ablihan na lang kaninyo. Kayang nangayo hatagan, ugang mangitang makakapla, ugang manuktok ablihan. Kamong mga amahan, hatagan ba ninyo bato ang inyong angat? Kung mangayo siyagtan, O hatagan ba ninyo? din kung mangayo siyag isda. Kung kamo nga mga daotan, mahibalong mo hatag ug maayong butangat to sa inyong mga anak. Unsa pa kaha ang inyong amahan nga atuwa sa langit? Mohatag gayud siya sa mga maayong butang niya tong pangayo kaniya. Pangayaw ka mo hatagan, pangitaw ka mo makakapla, panuktok ugang pultahan, ablihan na lang kaninyo. Kayang mangayo hatagan, ugang mangitang makakapla, ugang manuktok ablihan. Nilugsong si Jesus, gikan sa bungtod ug nisunod kaniyang bagang panon sa katawan. Unya midul kaniya ang usa ka sanlahon, ug miluhod sa iyang atubangan nga nag-ingon, Sir, kung gusto nimo makahimo ka pag-ilo ka nako. Gihikap siya ni Jesus ug giingnan, gusto ko mamamayo ka, ugadihan na ngayo siya. Gihikap siya ni Jesus ug giingnan, gusto ko mamamayo ka, ugadihan na ngayo siya. Unya miingon si Jesus kaniya, pamati ayaw kini isa ba kang bisan, kinsa ato hinoon dayon ang pariug ipakita, ang imong kaugalingon kaniya. Unya magayad sumala sa gisugo ni Moises, aron pagmatuod nga naayo ka na. Gihikap siya ni Jesus ug giingnan,
kamot si Jesus sa yuta sa gadara dito sa tabok sa lanaw o gitagpo siya. Duha ka tawo nga nang gulagikan sa mga langom nga gihimong lubnganan. Giyawaan kining mga tao wana ug bangis kaayo. Pusa walay nangahas pag-agi niya tong dalana. Ug misinggit sila anak sa Dios. Unsa may imong tuyo kanamo, miyani ka baron pagsakit kanamo. Bisag dili ba panahon, dili layo dito may usa ka panon sa mga baboy nga nanipsip ni Hanyo. Ang mga yawa kang Jesus, kung nabugon mo kami, pasudla kami niya ng panunsa. Mga baboy, sige panulot ka mo, miingon si Jesus. Ug mipahawa ang mga yawa ug nanulot sa mga baboy. Unyang tibuok panon sa baboy na naglumba paingon sa pangpang ug nangambak sa lanaw ug nangalumo. Ang mga nag-atiman sa mga baboy na nagangato sa nunsa aron pagsugilon sa tanang nahitabo. Ingon man sa gidangatan sa mga giyawaan, tungod ni ini nang gawas ang tanang tawo niya tung lungsora. Aron pagsugat kang Jesus ug sa ilang pagkakita kanya, nangaliupos sila nga mobiya siya sa ilang dapit. Dili layo dito may usa ka panon sa mga baboy nga nanipsip ni Hanyo. Ang mga yawa kang Jesus, kung nabugon mo kami, pasudla kami niya ng panunsa. Mga baboy, nililayo dito may usa ka panon sa mga baboy nga nanipsip ni Hanyo. Ang mga yawa kang Jesus, kung nabugon mo kami, pasudla kami niya ng panunsa. Mga baboy, samtang nagkaon si Jesus dito sa balay, may daghang kobrador sa buhis ug mga makasasalanga. Miduol ug misalo kaniya ug sa iyang mga tinunan. Nakakita niini ang pipila ka pariseo ug niingon sila sa iyang mga tinunan. Nganong nakigsaluman ang inyong magtutudlo sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala. Nakadungog si Jesus kanila ug mitubag ang mga tao nga walay sakit, wala makinahanglag doktor, kundi ang masakiton ra. Susihan ninyo ko nun sa'y kahulogan, niningbahin na sa kasulatan nga nag-ingon. Pagka maluluyo na nga akong gusto, dili mga halad, kay wala ako dokmonhi aron pagtawag sa mga mataro, kondili sa
sa mga makasasala. Nakakita ni Inip ang pipila ka pariseo, ug miingon sila sa iyang mga tinun-an, anong nakigsalumanan. Ang inyong magtutudlo sa mga kobrador sa buhis, ug sa mga makasasala. Nakadungog si Jesus kanila, ug mitubag ang mga tao nga walay sakit, wala makinahanglag doktor, kundi ang masakiton ra. Nakadungog si Jesus kanila, ug mitubag ang mga tao nga walay sakit, wala makina